Yan sa sapsoy. Kaya nagkit-kit og ano. Nagkit-kit og fried chicken, no. Hello guys, masung adlaw na tontonan guys. Ako na pud ni si Ruby Provinciana sa na inihip na itong umbil nga butterfly. Ja, nangabot na silang duha guys kay nanimbang gabi din ni sila. So ila ko nung kumplituhon ang 9 days nga simbang gabi. Larga dayon. Larga na sa kuan ugma guys. Ganahan jud ko mag-tan-aw daning kuan na. Pink. Ja guys, na ako diri sa amuhang kapilya kay amo laging sponsor karon. Ja si Nicolog si Cristel nag-asikaso pud sila pamahaw kay nagsimbang gabi lagi sila guys kay ila ko nung kumplituhon ag siyam ka misa di galyo. Ja Cristel kay mularga naman po na sa ugma nagaman og misa di galyo kay nasa assignment nga buhaton dito sa Dumagiti. Diyan isang itamnan guys kay dugay-dugay na pud ni wala ni tam ni ja mo po ang nahana aning tanuma kay ganahan ko dani kay bahalag di ni mo bubuan mabuhoy ra ni siya. Nasa guys so kanang butangan na siya og bato. So ito siyang bubuan kay shout out ko dining maluoy ko na sa nako guys ya. Maluoy ko na sa nako. Diarag ako mga assistant no, duha ka book. Sa mandugay lagi mo. Mahadlok mo init. So kaning lugar guys, mo pala sa mga tanom. Okay. So mag-decorate na po daron guys so buwak. Unsa guys pag human nagpananim dados kapilya guys tiguli ko subay kay namahaw ko pag human nagdana po ko daning hang i-decorate tag ini kay ganahan ni po daning nga i-decorate sa ganahan man ta kog kanang katupitong dahon nga fortune kay lami po to sa i-decorate nimo. So kanila may ang nahanaan guys. Kurang isa na dari jagahang ka bandos babaw sa atep nagkuan nilhig sa atep ja ako ray ga himo dai guys na hiraban ninyo guys kahara dili sang gibahin-bahin ni buwak kay ang buwak gamay ra kaso sa white ba ja kinahanglan ko din sa guys kay kuan ra man amo lagi rong kuan sa mong sponsor na mo ba? Suara na siyang gibahin-bahin yung buwak ka kay gamay ra siya ingani ba? Gamay ra siya sa og ka ng buwak wali order nila. Kamay ras lagi nga ni nandun ang taganang daghang kay sa puti guys. Pero okay na ni. Okay na siya. Sige bahin-bahin ra jud ni guys sa duha dari. Napay ra kong hapon. Nag-decorate na ni guys, mag-prepare na po ko para kuan magluto na po ko para sa pagkaon sa Paris. Na ko na himo. Maghimo pa ko sa tulo, kinalan pa kong tulo. Buwak sa guys kay kuan. Ang kauban na rin guys si Dante. Kaya guys, ipakita ko sa Dante guys. Dante,
Stente. Dari guys, kamirang duha. Nanti tabang dari dali. Makamirang duha dari guys. Wala. Mas Arlene dados gawas ay naghinlo sa tup. Sugi ko ano ko guys, gibanan na ko nanti. So ako sponsor sa semua ni among kuan guys, sponsor namin sa. Diyan kaning mga buwakat guys, turbis hanggat din. Sige, pagod pa nga ako. Ako ka lang kalkuya. Nasakit siya ng ginukuya. Ay, gamit ang ginuo. Handa na, video mo diya ini. Hindi mo linyot mo na mo. Wala na mabuti. Panganiwan ako. Daday ba ito? Wala na magod. Kana, ibutang dito. Isa na lang. Pariwa dito naman. Yan dito. May butang dito kay? Wala nga akong bulan.
Hindi guys, nagkakapila ko yung gulo siya. Di ang dito nakingani na guys. Ano eh? Uy. Huwag mo ka makugusto. Yan eh. Para may kuna-kuna gamay pa. Di pagkuha lang mo ito ilas kuhan ba? Ilas tili ko mga kanang yelo. O kanang mga kuhan ba? Umuna ito yan. Kaya hindi mo kunda ko. Sanan. Sanan siya kung kaon. Katulad yung mga... Be. Kunting. Pagkuha gunting dito sila. Ay, gunting. Kung kuhan lang ba? Kanang mga dahon-dahon nga. Unsa nga dahon ko be? Ingani o. Tulo ka ingani o katong mga gagmay-gagmay. So, ano guys, salamat kayo kay nakahuman na jud ko og kuan guys sa alas 12 na. Unja muli nami kay magluto na pud ko og kuan guys para kuan sa ni father. Jahang timo ayang pakaon man namo guys ay sa among sponsor. Di gawas guys nga among gibuhat ganiha guys. Gilan skip na ho na. Bye. Magluto na pud ko og kuan. Oh my god. Kung naman ako decoration, dili na pud ko kusina. Kaya magluto na pud ko pansit. Na guys kanang luto na katong pansit, lami kadto. Diyan guys kay namin mag-birthday, ila naman ko nusod alagaho guys. Pansit na naman og sapsoy. Wala pud niya ang sapsoy. Kailangan na siya kikiam. Sa ito isa nak. Speedball. So, okay na siya guys. Tatapkot lang na. Guys, ito na isang dad to guys. Kaya nang sapsoy raman o kaning pansit agang giluto. Kaya nalagi birthday to na ako litson. So, kanira po yung idalit dito. Salamat kay nakakaluto ra pud ko. Pinagi sa tubig, apatay usa diha kaninyo mawala ninyo iilhin. Mabut siya sunod kanako, apan ako dili tapos bisan gani paghubat sa higot sa iyang sandalias. Kining tanan nagitabo dito sa Bitanya sa tabok sa subat sa Jordan. Dingin namuniya si Juan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Alagay ang problema, smile ang ihapon kayang Ginoo, naghatag ka na doon, kalipay. Ang Ginoo, padaan. Mga pagkaon guys. Ay, ganun. Lami din ang pagsapsoy. Pero lami kay utan jud. Lami ko na ang pagsapsoy. Yan sa sapsoy. Kaya nagkit-kit og ano.
Nagkit-kit og fried chicken, no? Order kay wa mo kaon og price. Thank you. Amping mo. Sige, salamat. Kuhasap suy, lami ba? Di ba tabang, di ba? Libre na po sila sa Sudan ng hapon. Diyan mga bata na speakers, nak. Haka ha. Thank you for watching, guys. Bye.